Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Pastilan, dolar. Lain man akong gibati nga. Ni Adonis ba gipapuyo ninyo si Clintoy Rinaldo Agapito? Sila labi oy. Ay po ko na nagdaot tag maayo. May na lang ganing katabang sa si katao. Na kinahanglan sa atong panabang. Wa gid ko masayop nga ikaw ang akong gipili nga uyabon Agapito. Kay buotan ka. Ginoo ko! Clintoy! Ayaw! Nga ron. To ana. Usa pala di kaadlaw nga ni Adonis Clintoy. May nagsiyaok na. Magsusitag nganong nisinggit si Carmela. Tuanas lantay nga kawayan si Ondo. Naghigda-higda. Yun, hayra man tos iyay. Isulti na gawin ako niya bahay ng among gisagupoy. Basig, tuan na sa tsaluyo ng payag si iyay. Akong adtuon. Di yun ni may mutang akong asawa. Gali mag-urong. Ganahan ko na siyang magsigig lihok-lihok. Daan pa ko. Siya nang namugagahoy. Oh, nga Ano naman singgit man ka nang? Unsa man aso? Ginikutan ni Clintoy ang daghang papel. Ay, nauna siya. Arsonista ning kanahan. Bay, kinto, bay. Ambi nang pusulong imong gigunitan, bay. Ambi, ihatag lako. Oh, ora. Stilan. Maayo, gitunod po niya. Oh, na, tunod po niya para. Sana man. Kuya ni kon dili mabantayan si Clintoy. Basin og bisag unsa nalay masud siyang huna-huna. Ngayang buhaton. Sana! Kabantay mo? Wa ko masayop siya. Gani. Da. Basta lain lagi akong pamatiin yung pagpapuyo niya din, he. Lain gyud! Pastilan, dolor! Mas ganahan ako nga anhi din nila ni Nanding ug ni nang iyay. Kay mga buutan sila. Inatiman ko nila. Mga tiguang na sila, angay lang sila nga magpabilin ko dinhi. Aron kung magkinaunsa. Simba ko kung maglain ang langlawas ni ako nga magatabang nila. Di kalikayan nga mahitabo ka na kay mga tiguang naman sila. Ay, undang. Undangin ang pagpamughan ni mo kahuyay. Stilan ka na, nagdusingot ka na nun. Tapuhan, be. Di ka manumbali nga, magsigil lang din ay kuha na ng kahoy. Sama noon ka? Huy! Ilam ay. Hapit na rin ang mahuman. Hapit human. Pawan sa bapuy sa. Ambil na gagamit nga sundang be. Haba ay. Sama. Ikuha man ko masundang. Saan na kapag human nigbugha nga mga tubi akas merkado ugma. Aron ako ning ibaligya. May na lang kakaon taglame. Pahuway sa gawin. Di mahimo, deng. Maluya ko kung dili ko panington. Ambil na sundang be. Ambil na ba? Nung sa di ko bibili ko niya. Tag ni magbalik iya Ambil na ba? Ilagit. Uy, ang tiguang nagilugay man sa sundang. Ako nga doon. Lagi. Pahuway. Nung sa manoon ka nga pas. Ngano na? Ay, nay. Dili hatag ang sundang ando. Ambil na ba?
Uy, kahay trabaho na. Bibiyan bina, Noy Nanding, be. Yaw. Ano lang din ako undo. Ano nga, mauno na siya bugha ng kahoy. Oh, ikaw na itong namugha ng iyay. Oh, ako. Siya Aron to. mahalin na og makapalit tag binlod. Nag-practice na nag-basketball. Naapil si Picto. Pabilib na sa Picto ni Warden na. Doon na ginigiplano ang hanggaw. Di palupig. Mo-interpret ko. Oh, magkamawag ko mo duwag basketball. Hosto, kini si Chip o Jerex mo yun. Mo-inter ko. Uy, usa ba usa ba ka? Nganong miduol na ka? Ngano? Mo-inter ko. Gusto ko mo duwag basketball. Di na mahimo kay kumplito na, be. Di ba, mga kawan, kumplito na na? Bitaw! Tanawas ko ninyo. Kung unsa ko kamayo nga muduwag basketball. Ipasa ng bola, Picto. Ipasa. Usap ka, Picto. Usap ka. Tanawar ba ka na ko? Ipasa din ng bola na rin ako. What? Agay, natumba ng guna. Ingon ka! Kay may kamuduag basketball. Wa man ka magkasawas bula, ha? Wa kay kasawa, oy. Barug ya! Para kay batang kamay nga nagyak ka. Barug! Ang bugiro na kay Kapikto na. Ang bugiro na kay Gab. Agay! Patay mo! Sunod kay. Sukul ba? Baray ko na. Chamba. Me, suklan. Oops. Hangin lang yung imong gigo sa imong kumo, Picto. Sanay ba? Sige. Angin deh, ha? Oops. Ayay. Ay. Agoy. Yay, hala yay. Hapit na mong ngit-ngit. Mga tuog na sa tayo ni yay. Di ba yay? Ay. Ay, kay maglibog tag sangpit ba kung nimog iyay ug moingon ba kung ayay mukalit mo kaya panuslok sa manon na sa noon. Mo manipirmi na itong buhaton ng dinggod. Mukaon. Mo'y buhaton, mapahuway. Niya mo trabaho, niya mo abot na sad ang kangit-ngit. Matog. Yay, saman, sa undo na tuog na. Ano man? Saman na sa tana lang good. Diya sa akong tanahon kung natug na ba siya. Diya sa kayay. Nasundo. Naghigda na silantang kawanyan. Pastilan. Siya gito na asmantalaan. Siya gito ba? Naghigda na silantang kawayan sa undo yay. Oy, unya. Saman ha? Ay, ambot. Maglisod kong sugod. Sugod? Ano sugod? Ano di ay ka nanding? Ito na kay problema. Doon na, iyay. Sana ay. Sultihin ko. Nay, minaw. Gahapon pa man gani unta kumusulti ni mo, pero sige man noong kagpamukha. Hey, ni mo. Ano magkagsigig panghupaw, ay? Huot imong dugan, di ha? Bigan ni iluton ko ng imong dugan, be. Dali, dire. Huot? Yay, minaw yay ha. Ayaw kakurat sa akong isulti ni mo, ha? Ayaw kustay mong tingaw karong nga dili makapatay sundo. Unsa? Kaya naman day nandeng. Ngano, ay?
Sabi ka, sugol pa ka! Sugol pa ka! Bantay mo, kabantay mo. Kini, si Chip o Jirek sumingan. Ikaw, Pito. Usam ka. Okay pa ka? Nasige ka gaygo sa kong kumo. Ha? Usam ka. Okay pa. Sige! Sukbag! Oops! Oops! Kaliyay, kaliyay. Boss! Boss na yun! Sukbag ako! Oops! Oops! Kutas naman. Ansay mo doy. Luloy ka na na. Ikitsukaway ka na. Kabantay ko na. Pero may kutas na. Bantay mo. Kabantay po ko. Kining, kaya ganito sa man. Pahuay na ta. Sabot sila eh. Pahuay ta. Rinaldo, ang bahin sa imong kaso ba? Uwa na to? Oh. Sulba na kaso, Carmela. Kay nadakpa naman sila si Picto ug ang mga kaubanan niya. Apil na si Aida. Dugay na tangwa ka doaw ni Aida. Nasa man? Oh, sige. Doaw na to siya. Dadaan na to pagkaon. Ingon man, prutas. Sige. Madoaw mo ni Aida sa prasuhan. O matulor, Kaysa may inyong kauban. Asa mo pa Fernando, Mama Carmela? ato ni Aida Agapito, doa na mo siya. Kumusta niya ako niya, Ma? Di ka makuyog. Muuban man na mo si Aubrey. Oh, di ay. Amuban lang kupod ko eh. Ano ba? Ako rin may bilin din eh. Una nga, Dolor, ikaw na. Dili na mahimo ay. Ako ay mabantay anang klentay. Kambuluhan din ang Basilya. Ako lay adto. Dili! Dili ko masagot na mabantay kong klentoy. Dili! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!